Hello, hello. Wow, ayos malunggay host, higop sabaw. Mao gyud. Salamat, salamat. Salamat po sa pagbisita. Road to Go Vlog. Maghuros ko kamunggay kay para sabaw. Unsay sagol ni mana host? Siguro ni Rog puso sa saging, bro. Sagol tag puso sa saging ani ron kay wala wala na ilang ikasagol. Salamat. Salamat sa pagbisita. Ani muni huros nga kuan kanang daghang kay bukog ng kamunggay ani ron. Bisaya day ka. Bisaya sa day ka. Sir, Road to Go Vlog. Magic ng pagkahurosa ron. Okay. Di na kay kuhag bukog ba. Ba. Oh, fresh pa gini. Fresh pa gini kamunggaya kay bago pa ning gikuha sa punuan. Kadadlaw gini kamunggay dire. Ay saba dodong. Kay laing madagginot sa probinsya. Ano hulog? Adara. Bisaya ko Bohol ako probinsya. Taga Bohol sa ka. Pero wala ka sa Bohol ron. Na ka sa asa man karon lugar nagpuyo na Road to Vlog. Dugay na kadiyas Manila. Dugay na gid 30 years naman guys. Nana di ka nagpuyo di Manila di ay. Maayo kay kasabot man ka og kuan Bisaya. Kay nabi uban makalimot og Bisaya. Kay maanad na sa Tagalog ba.
So wire ako live ron kay nawa na jud ko ka live sukad pag bagyong Odette wala na klarong signal. Ako sa Ginoon. Lisod guys, probinsya gyud kay ano magtanong-tanom na lang gyud mo nga sila tanong-tanom dire. Huros tagkamunggay huros. Kumusta man diya sa Manila, sir? Bis dili Bisaya gihapon. Daghang pong Bisaya diya sa barato ra dito sweldo. Barato ra dito probinsya. Ayaw giko sa mga bago. May matukan ka? Ayaw giko sa baba. Maut ba maut? Ayaw giko sa mga maut ang tunggay. Matukan ka? Barato ra dito sweldo. Barato ra yung probinsya sweldo ikaw. Diya sa Manila. Dagko great ka no? Pila na minimum sa Manila ron? Kita. Wala day kay trabaho ron. Sayo man ari Manila. Ayo. Bisaya kapag ikan imposible na kalimot ka og istorya Bisaya mao gyud. Ayo raman ari Manila. Traffic bitaw. 565 na siguro ari. 565 na gid ang minimum din diha. Dako gig rate noon diha noon. Ako mabasa kay chat ko ako kay nanghaliman ko alam nag-what ko sa ako boss mga kay ako man day kag adlaw day ay kana unsa day imong trabaho diha sa Manila di ay arang maayo di imong trabaho gid kay dako man og rate. Patagsan ako ka YT dire sa probinsya kay gyud kay klarong signal dire. Sukad pag kuan sa
bagyong Odette na yabag ang signal. Wa naman kabalik sa city kay nag close nang itrabahoan. Okay naman good ko ari boss company driver. Nindot sa di nagimong trabaho kay company driver. Arang gino ang pinaka kita gigag maayong kuan niya trabaho. Traffic lang ginoon pero okay raman traffic noon. Basta may ilang panahon pod. Duha pa trabaho company family ug way lakaw sila. Duha ako trabaho company family ug way lakaw sila company. May kay dili mag-conflict sa kuan. Di mag-conflict sa imuhang gi drivean pod nga kuan company ug family driver pod ay ka. May kay tira makadungan ba ang lakaw. Man. Dira ah. Oh. Syagit nagagalit ba? Wala. Karon wala pa'y kuan di pa busy day ang imuhang mga amo-amo diha wala pa'y mga lakaw. Kutsi may gamit ano na kaysa pag mo-traffic okay kay kutsi kay kuan man aircon pili kay kuan sa init. Nindot kay na magsantang magbiyahe ba mag-vlog ka ba share kag vlog mag-drive. Deliver kutsi may gamit pod di man laagan ning ako boss panagsara. Mas may mga pili kayo lera masingari og adto bisag asa. Wala na kay uli-uli sa Bohol. Di na siguro ka lugar uli sa Bohol kay kuan. Nailakaw imong amo nahanglan mo gyud naa ka. So din na mo nang gipan, mo na okay ang kuan. Come on. Okay nga. Lain na ni cellphone i-live okay. Huwag ta ang message. Yan to nili palas ko ng bakasyon.
2020 katong pagkuan pag pandemic na dito kas kuan nato di ay nakabakasyon ka sa Bohol atong pag pandemic 2020 na. Mm. Di maka naka kalimutan mo ko sa mga ubang sakto pagbalik na mo ari Manila ug nag-lockdown. Dito tayo mga kuan pag lockdown dading balik sa Manila. Karon arang-arang na lang ron kay okay ng panahon may tayo mag padayon na ni kay lisod kayo. Nakadikit na baka ko nimo di man ta nagkakita nga kuan ka ha. Diin man ka nakakita sa akong channel sir nga. Opo ka. Kay basin wala pa po ko naka subscribe niyo ba? Tanaw na ako ni Onya. Wala man og ako matanawon gud sa ako. Kay cellphone lang ning live nako. Yo naman kaya dodong. Salamat dahil sa imong pagtambay diha. Kay Sir Road to Vlog. Bit live lang ni kay para na ma-upload. Ito rin kamong gaya. Saan ang puso saging diha ko ano na? Lami tanig na pani Bisayang manok. Ano may Bisayang manok nahurot na magbaligya. Okay na murag ko ka balita. Daghan ng widari. Maayo no. Hawa ko kabalo og asa kita na dikitan lagan ko sa YT. So good. Hindi na mahinumduman kay dara. Ada pa oh. Mama. Apa na unsa?
daghang gani kamugaya yun. Ha? Mas kaplanganang utan kamunggay. Sa pasaning paano niya akong gi huslan.
sa kaldero guys. Ilog na na yung kuwan na sindog. Kita ka ba? Agora. Og balde. Isa. Bayran na itong kuan ni Papa sa pag